Love, Oh, halimbawa ba malahi ang tadhana? Di ba dili pa man kita kasal, no? Oh. Unya sa lain man ka gikasal. Tapos kaya ka ay tapos gigugma ko nimo. Nahigugma pa kas ko ba? Oh. Ano sa lain nakasal? Ha? Ano sa lain nakasal? Mao ganito na, taba, kunwari ba na lahi ang tadhana, sa lain di ka gikasal, pero nahigugma ka sa kuha. Oh. Unya, kaya ba nimo mag-cheat sa imong asawa para lang sa kuha? Kay nahigugma pa man ka sa kuha. Ha? Lisuda po na raya. Sige na ba, tubaga, kuan man ano, kay wa man jud kabalo kung sa tadhana ba niya. Pero halimbawa raw na. Pero halimbawa ra man na good. Gigugma pa ta ka. Oh, gigugma pa ko nimo pero dili ako imong nasawa ha, lahi ha, sa lahi ka gikasal. Unya, unsa man na mag-cheat jud ka para lang sa kuha? Alam man, Ay mag-cheat jud ka? mag-cheat ko eh. Para si mukha kay gigugma man ta ka. Di, mag-cheat ko sa kuha asawa. Ah, mao ba? So di na lang dahil ta magpadayon og pakasal ani. Di na lang ta magpadayon og kasal kay ngano man. Oh, mag-cheat man gani ka sa lain. Sa kuha pa kaya na og kita na gyud ang makasal, di mag-cheat po day ka. Ha? Oh, saro. Ah, sus, ay kuan ko na. So mag-cheat jud ay ka, ha? Ah, dili na ta magpakasal ha. Wala na. Dili na magpakasal katong sinumar na tong gikuha, gisiyon ko to. Kasi yun nun, saan naman kayo taka-taka. Cheater man day ka. Cheater man day ka. Ano naman? Ah. Kaya man gani nimo mag-cheat sa lahi nimo na asawa, unsa na lang ka sa kuha? Naibala na nako. Saan naman kayo? Ay, sus, unsa? Ayaw na. Kaya, Nakaba mag-cheat gay ko kay ikaw man ako ang saan naman ka masuko man ka. Ikaw gani ako ang gugmaon lo. Ay, sus, ako si mong nawong. Naigugma pa ko si Moha, di mag saan man ka? Dili dapat ka mag-cheat eh kaya nalagog kay asawa nganong mag-cheat man ka? Ha? Kay cheater ka. Kay cheater jud ka. Mao na ang kuandra ah. Tinuod, cheater jud ka. Kay kung gigugma ko nimo, dapat mag-move on na lang ka kay minyo naman ka. Saan man kayo? Ah, sus! Ayaw na pag-explain. Mag-explain pa rin ka na. Kaklaro naman ato sa imong giingon na mag-cheat jud ka. Ha? Usap na ikaw mo, may ungog di ko mag-cheat. Usa man di ka masuko. Ha? Hindi, nga masuko man ko. Kailan mo? Ay, sus, dawaton ako na ang imong gugma, mag-move on na lang ka, kay di man gud pwede, kay na naman kay asawa. Oo. Pag moingon ko, dili ko mag-cheat. Masuko na po. Masuko ka kay. Paano di man ka mag-cheat? Ah, Ano, masuko man ko, magbutbot, makasakot tubag. Oh, di man ka mag-cheat. So, di jud ko nimo gugmaon, kini man ka mag-cheat sa imong asawa. Ah, sus. Para sa ako ah. Ah, sus, ay, sige, atik-atik, oy. Ya, ano man. Eh, ya, si mong nawong. Unsa ba ipadayon ba na to kasal di na? Dili na! Sa Kasi ako to sinumar. Di na tawag pakasal. So, di ka taka-taka ra pangutana Eh, da. Ago-ago na ko kagasto na ko dito, naunsa naman ko. Ah, wa ko'y labot. Ala, kadra ka, cheater ka. Di ka pakasalan, oy. Unsa man ka? Unsa man muuli na ka? Di ako dayon tong sinumar.